ako lakaw, ikaw ang niya kanunay sa kong hinauna. Basta ako'y mahimo. Bisan dili angay nga mahitabo, akong gihimo, kay ikaw man ang akong kalipay. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong may kalimtan. Salamat, Dagina. Nga imo nagi kong gisugot. Basta baya, Chandel, ha? Buwag na baya mo ni Luna, ha? Oo, uy. Buwag na mi. Sukad nga, mibiya siya sa atong dapit. Gikalimtan ko na siya. Ug ikaw, Jean, ikaw na karon ang ipuli ko sa iyang dapit. Ikaw na karon ang akong mahalon ug panggaon. Salamat, Chandel. Ang tinuod mo, dugay naman kung nahigugman mo. Pero si Luna lang ang imong ipanguyapan. O karon nga na mo, o nya kita na uyab. Malipayon kay ko. Malipayon kay ko, Chandel. Nay, basig bayag di tinuod nga nagbuwag na silang iyang uyab, ha? Basig ipanguyaban ka lang, ana. Aron doon na siya'y kalingawan samtang wa din hingiyang uyab to as layo. Nay, mituo ko sa tanang ipanulti niya. Ug buhaton ko ang tanan, nay. Aron makaton siya sa pagmahal nako. Ug maako na kit si Chandel sa hingpit. Ay, maghinaot lang yun to taon, nak. Ngaway mga kakulian sa imong pagpakigrelasyon anang lalaki, ha? Busog na ko, Chandel. Okay. Ato na ning bayaran atong gikaon. O pagkahuman, mami na ta din small. Asa dita, mamauli na ta? Uy, dili pa, uy. May aduon pa ta. Ah, Usa ka dapit nga sawan ta sa duha ta kagugma. motel? Uday. Okay ramang ka nga manuta og motel. Abay! Chandel, mahal ti kayo ka. Busa ihatag ko ang gusto ni mong mahitabo. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Tinuod ka, Gina? Musugot ka? Abig mo na ko gili. Inansag ko mamugos. Dili ta ka mahimong paliparan mo eh. Kaya di ko gusto mahiubos ka na ako. Busa, sagi kaingon ko na. Dad ako, bisan asa di mo gusto. Pikot pa kayo. Ay, anak. Ay, kikilot. Luto eh. Ay, kabuti mo akong bob samtang nag-ungat ka sa akong bob. Bus. Chandra, lami. Lami na kayo. Agay! Inayon na ako. Ay, tampa. Kadako mo, anak. Ay, hinayon ni mo. Ikunsog man na. Kasakit. Agay, patay na ko. Patay na. Kasakit. Unsa? Okay na, Jods. Kabalik ng uyab ni John Del din og sila nakita na ako sila. Ang bayot naman eh. Ang labi na kayo nga nanood sa motel. Oh no. Maudi ay nga wala na siya mamisita na ako. O di na ako makontak ang iyang number. O kayo, kasayan ba rin ng sabton? Ay, nag-ilis yung number. Ang di ka na makakontak niyo. Di ko masugot nga iya kung likayan bayot. Dili ko masugot. Ayan na lang pang itagpangagi pa nga magkasulti na mong yards, na? Kana, kay wa na siya magpakita ni mo, o di mo na siya makontak. Wala mo. Ingon siya nga wat na sila. Ug ako na iya gipuli siyang uyab. Pakakon siya.
probinsya. Ato na lang una ko dito sa ilan ni Tia Estar. Aron malimtan ako si Chantal. Salbahe siya. Nipatuo lang di ko niya nga puwag na sila siya kuyap. Panwa di ay. Iyara di kong gipahimuslan. Salamat, Regina, ha? Imo kong gisugot. Ang tinuod gisugot karon. Malimtan ako ang lalaki nga akong kimahal. Ug mibuwag na ako. Tungod kay naabot na ang iyang uyap ikan sa Manila. Dayjin, isaan ako. Buhaton akong tanan. Aron makalimtan mo siya. Bisag usa lang ko kuman nagatin sa mong probinsya. Pan, kaya man akong buhion ti ka. Kung kita'y mo dayon. Kaloy. Doon na tas payag si Babaw, day. Salamat ka. Misugot ka nga. Makuyo ka na ako din, ha? Misugot ka. May tabo na to. Kaloy, uyap ta. Gusto ihatag na ko di mo imong gusto. Pero, dili na pa ako virgin, ha? Okay rin na, day. Wala mauso diri sa probinsya, virgin. Oh, Oh, malingaw o malipay lang gyapon ka na ako, day. Bisag di na ka virgin. Masaling na ako nimo. kalami. Kita sa dila. Taas na akong dila, day. Sige na nakong inat ka na buntag. Ay, kalapatan na nimo. Dila. Lapad mo, day, kay itila mo na ako santakan. Ay, lami. Kani mo bunitan? Ay, lagasya ka. Hain di ay. Ha? Hain ba? Kanagot na, naraw. Asa? Ano ba? Kanang, Murag dangaw-dangaw nga od, tanawa. wala ka ng gamay? Kani yung sa dahil sa amo sa probinsya. Murag dangaw-dangaw nga od ba? Ato na ni ikuan, bi. Dangawon tanong di mo, ha, bi. Bi. Ay, sige na. Nasiyata, day. Oh, Oh. okay, ako. Siyat na, Ay, nawa. lami na siya. Nawa. Bati. naman? Uy, lami. Balik yan Uy, ka sa lami. dila. Ni, ang Ha? gamay kaayo mo rin. Dila? Mas taas ang lapad mong dila. Ha? Kana na lang dila. Di ko anang Dilo, dilo. Dilo, day. Tas dila. Sa may magamit na rin ako, day. Dila, raman, day. Pait, oy. Oh, nabalik ka man lagi dayon din his ato. Unsa man wa ka makauyon dito sa probinsya sa ilang tiya nimo? Ay, balik na lang ko din hinay, uy. Wa may ayo dito. Oh, nya. Balik na sa dunya ka din heron mag-uol-guol ka dihang maghuna-hunas imong uyab nga naminyo na. Paninguhaon ako, nay. Nga dili na maghuna-huna niya. Minyo naman siya. May asawa naman. Chandal, ikaw din kalit nga mito nga og mialis akong agyanan. Dejina, di bang ko malimot ni mo eh. Bisan may asawan ako. Pero ikaw maghihap lang ni asa kong una-una. Igo na sa pag-ilad ako, Chandal. Bibiyahe na sa tingaling ng asawa, no? Isa ko na ibawaan. Magbiyahian man siya. Kay negosyante man. O bitaw, day. Sa tinuod ay mingaw na kay kunin mo. Sige na, day, be. Magkuyog na. Sige na, day. Chandal, uy. Sige na, ma. Basig masakpan ka sa mga asawa. Di ba ako gusto ko pot? Magampi mo tagod. Hindi ta masakpan. Sige na. Pre, alamay na kayo. Ay, kalagot. Uy, tana. Bayan ako ng kapilaw, eh. Hindi na bayan, hihinam na po ulit. Kanila, dako og taas. Ay, wa pa ko makaihi og bago kong liko. Diretso na ibig, ilami na kayo. Ah!
Kani. Agay kini. Kani. Itaas ang niya ako. Amiot. Tiyanda. Bisan minyo ng lalaki nga kung hikugma, apano ko makabalibad ang iya kong gidaw, gihilaptan pag-usab. Wa ko makabalibad nga, gihimo ko niyang kapit, kay mahal ko man kaayo siya. Mao ka kasama ang kaagi ni Gina, dinhining tulumanon. What's the style? Mahal gyud kaayo nako siya style.